Maya sa Diyos kumahan sa anak, sa Diyos Espiritu Santo. Mana mo nakas sa mga langit, pagdaigon ng mga ngalan, mabot na makikinig. Pagbuti niya siya tapos sa langit ng kalam naman sa matagad law, yata ka na makarandawag pa sa kami sa mga may mga nagkapasalo kami sa nagkasala ka na magdili mo kami tagyan sa mga pagsabay nanalo sa kami sa kadota namin magimaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos malaka ni mabulahan ka sa babae nga tanan huwag bulahan man sa bambunga sa medyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos kampo mo kami makasasala karog sa oras sa mga kamatayo namin amahan na mga naka sa mga langit pagdaigo ng ngalan ang mabot ka namin maging ariyan matuman ang pagbuti ni siya tapos sa langit ang kalan mo sa matagad law iyatag ka na mo karon lawag pasaylo kami sa mga sala may nakapasaylo kami sa nakasala ka na tugyan sa mga pagsawahin na nalawasa kami sa kadota namin magimaya ka Maria na puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos manaakan ni mo bulani ka sa babae nga tanan bulan sa bambok mo sa medyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos kampo mo kami makasasala karong sa oras sa mga kamatayon namin amahanap mo na ka sa mga langit pagdaigo ng mga ngalan mabot ka naman gingarian matungon pagbutin siya sa langit ng kalan sa matagad law yata ka na makarandawag pasaylo kami sa mga sala may mga nakapasaylo kami sa nakasala ka na magdili mo kami tugyan sa mga pagsaway na nalawasa kami sa kadota namin magimaya ka Maria na puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos manaakan ni mabulahan ikaw sa babae nga tanan ubulahan man sa bambunga sa medyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos kampo mo kami makasasala karong sa oras sa mga kamatayon namin amahan na mga naka sa mga langit pagdaigo ng mga ngalan mabot ka naman maging harian matuman pagbuti niya siya namin sa langit ng kalan naman sa matagad law yata ka na makarandawag pasaylo kami sa mga sala may nakapasaylo kami sa nakasala ka naman dili mo kami tugyan sa mga pagsaway na naalawasa kami sa kadota namin magimaya ka Maria puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos manaka nimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man sa bambunga sa medyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos kampo mo kami makasasala karong sa oras sa mga kamatayon namin amahan na mo naka sa mga langit pagdaigo ng imong ngalan na mabot ka namin gingarian matuman ang imong pagbuti ni siya tamingon sa langit ng kalan sa matagad law yata ka na makarandawag pasaylo kami sa mga sala may mga nakapasaylo kami sa nakasala ka na magdili mo kami tugyan sa mga pagsaway na nalabasa kami sa kadota namin magimaya ka Maria puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos manaakan nimo bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man sa bambunga sa medyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos kampo mo kami makasasala karong sa oras sa mga kamatayon amin Maya sa Diyos maman sa anak sa Diyos Espiritu Santo ang ngayon susundan ka lang sa gihapon sa matigas katigo na tanan namin Jesus ko pasaylo kami sa mga sala luwasa kami sa kalay sa impyerno dan mga kalag sa purgatorio nga sa langit labi nagkatunta ng mga kalag na nagkilan kay sa dakong kalag panabang magimaya ka hari mahan sa kalay mo kinabuhi kinatamis ikaw gilaman ang magimaya ka nagapanawag kami kanimo mga hiningilan ni anak ni Evan ang kapungupo kami nagsubuog na kilak sulod na walag sa mga luwaanan mo kalampitan na mo kanamo kanimong matamloloy sa tapos ang Panginoon din ipakita mo ka naman bulan nga bunga sa tiyan mo sa Jesus ay magubay man matamis na biro ikampo mo kami sa santos na amahan sa Diyos aram mahimo kami takos masala sa Kristo nga maginawa magimaya ka ray na inahan sa kaluya mo kinabuhi kinatamis ikaw gilaman na mo magimaya ka nagapanawag kami kanimo mga hiningilan ni anak ni Evan ang kapungupo kami nagsubuog na gilak sulod ni walag sa mga luwaanan na maglampitan na mo kanamo kanimong matamloloy yun sa tapos ang paghingilan din ipakita mo ka na ang bulan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus ay magubay man malululoy mo tamis na Birhen Maria ikampo mo kami santos nga inahan sa Diyos aram na kami tapos nga sa Kristo nga ginawa Ginoo kong sa Kristo Diyos ug tawo nga matuod magbabuhat man ang lubos ko tungod sa pagka-Diyos mo na igugma ko kanimo labas ang tanan mo sa nagasada ko nga malig-unog dili na makasala pag-usab kay ko naman kay ganan sa pagkasala amin mituo ako sa Diyos nga mahal makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang sa Kristo yang anak nitong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tawo ni Maria Birhen gisakit bo sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus namatay gulumikon sa impyerno sa katulukad na banaw siya gikan sa mga minatay misaka siya sa langit nagalingkod sa to sa Diyos nga mahal makagahom sa tanan gikan ito mabalik siya ron sa pagkukuno sa mabuhi sa mga minatay mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin mituo ako sa Dios nga mahal makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang sa Kristo anak nitong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tawo ni Maria Birhen gisakit pa sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus namatay gulumikon sa impyerno sa katulukan na banaw siya gikan sa mga namatay misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagahom sa tanan gikan ito mobalik siya ron sa pagkukuno sa mabuhi sa mga namatay mituo sa bako sa Espiritu Santo
sa Santa Iglesia Katolika, sa may kambitan sa mga santo, sa pasiluan, sa mga sala, sa pagkapanaw, sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa iyo taong kaos gusto mo dong Ginoo nato. Nagipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit mo sa sugo ni Poncio Pilato gilangsang siya sa krus na matay ug gulub. Mikon sa impyerno sa katulukan na napanhaw siya gikan sa mga minatay misaka siya sa langit nagalingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa to. Gikan dito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay mituusap ako sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika, sa may kapitan sa mga santo, sa pasaluan, sa masala, sa pagkabanaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa katanan gikan nito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mundo. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan anak mo tong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit mo sa sugo ni Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa gikan nito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa pasayloan sa masal, sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit pa sa sugo ni Poncio Pilato gilangsang siya sa krus sa matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan nito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga matay. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos sa pasiluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan nito mabalik siya ron sa paghukom sa mga minatay. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kapitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan anak mo tong Ginoo nato nga gipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit mo sa sugo ni Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan dito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa minatay. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyang anak mo tong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan nito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyang anak mo tong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay ug bumikon sa impyerno sa katulukan lalabanaw siya gikan sa mga minatay misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan dito mobalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay. Mituo sa ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin.
Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan itong Ginoo nato magipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit pa sa sugo na Poncio Pilato. Gilangasan siya sa krus na matay kulubong kon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga namatay. Misaka sa langit nalingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan dito mobalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga natay mituo sa bako sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa pasayloan sa mga sala. Sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo na Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay gulubong ikon sa impiernos katulukan na nabanon siya gikan sa mga namatay. Misaka sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan ito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga namatay. Mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon amin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit pa sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus na matay gulubong mikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga minatay misaka sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan dito mobalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo na Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay gulubong ikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga namatay. Misaka siya sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa mga tanan gikan dito mobalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan anak bugtong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus na matay gulubong mikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga minatay misaka sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan dito mobalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit pa sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus na matay gulubong mikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan dito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay. Mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan anak bugtong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus na matay gulubong mikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan ito mobalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa mga minatay mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan anak bugtong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo na Poncio Pilato gilangsang siya sa krus na matay gulubong mikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan gikan ito mabalik siya ron sa paghukom sa mabuhig sa minatay. Mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkapanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan anak bugtong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit sa sugo na Poncio Pilato gilangsang sa krus matay gulubong mikon sa impiernos katulukan lanubanon siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa to sa Dios nga mahal makahagahom sa nga tanan
Gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa mga natin ito sa bago sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon amin. Mituo ako sa Dios nga mahan makakagam sa tanan magbubuhat sa langit ug singita. Ug kang sa Kristiyano pagtong Ginoo nato nga gipalamkon siya sa lanang sa Espiritu Santo na taon ni Maria Birhen gisakit sa sagon pa Pilato. Gilangsang siya sa krus sa matay lumumikon sa sampernas katulukan na nabano siya gikan sa mga matay. Misaka siya sa langit galingkod sa tao sa Diyos kung makagawang sa tanan. Gikan dito mabalik siya ron sa pagkukon sa mamahig sa mga matay ito sa bukas sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santo sa pasiluan sa masala. Sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Diyos nga mahan makagawang sa katanan magbubuhat sa langit ug sito. Ug kang sa Kristiyano pagtong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sugol po siya Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay gulubumikon sa sampernas katulukan na labanan siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga man makagahom sa tanan gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa matay. Mituo sa bago sa Espiritu Santo Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos sa kapasiluan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga man makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug siyudad. Ug kang sa Kristo nga anak ug Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sagon pa Pilato. Gilangsang siya sa krus na matay gulubumikon sa sampernas katulukan na labanan siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga man makagawang sa tanan gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa mga minatay. Ito sa bago sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahan makagawang sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristo nga anak bitong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sugo ng Poncio Pilato gilangsang siya sa krus ng matay gulubong mikon sa sampernas katulukan na nabanaw siya gikan sa mga minatay misaka siya sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga man makagahom sa tanan gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa mga minatay. Mituo sa bago sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos sa kapasiluan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristo nga anak ug Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sugo ng Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus ang matay gulubumikon sa sampernas katulukan na labanan siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga man makagahom sa tanan. Gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa mga minatay mituo sa bago sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos sa kapasiluan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga man makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristo anak bitong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sugo ng Poncio Pilato gilangsang sa krus sa matay gulubong mikon sa sampernas katulukan na nabanaw siya gikan sa mga minatay misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga man makagahom sa tanan gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa matay. Mituo sa bago sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristo anak bitong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sugo ng Poncio Pilato gilangsang siya sa krus sa matay gulubumikon sa sampernas katulukan na labanan siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga man makagahom sa tanan gikan ito mabalik siya ron sa pagkukon sa mabuhig sa mga minatay. Mituo sa bago sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristo anak bitong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit ug sa sugo ng Poncio Pilato gilangsang siya sa krus sa matay gulubumikon sa sampernas katulukan na labanan siya gikan sa mga minatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuo sa Dios nga man makagahom sa tanan gikan ito mabalik siya sa pagkukon sa mabuhig sa matay. Mituo sa bago sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kambitan sa mga santos sa pasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhi walay katapusan sa gihapon namin.
Mituo ako sa Diyos nga mahal makagagawom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen sa sakit sa sagunot ng Pilato. Gilangsang siya sa krus sa matay gulbumikon sa impierno sa katulukan lalabanhaw siya gikan sa mga manatay misaka sa langit galing ko sa tuos Diyos nga mahal makagagawom sa tanan. Gikan ito mubalik siya aron sa paghukom sa mga sa mga manatay ito sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika. Sa kampitan sa mga santos sa pasaluan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Dios nga mahal makagagawom sa nga tanang mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Na tao ni Maria Birhen gisakit busa sa gulo Poncio Pilato gilangsang siya sa krus sa matay gulubong nikon sa impierno. Sa ikatulukad na nabanaw siya gikan sa mga manatay na saka sa langit. Nagalingkod sa tuos Dios nga mahal makagagawom sa nga tanan. Gikan ito mabalik siya lang sa paghukom sa mga matay sa bugas sa Espiritu Santo. Sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos kapasaluan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Diyos nga mahal makagawom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit busa sa gulo Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus sa matay gulbumikon sa impierno sa katulukan na nabanaw siya gikan sa mga manatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuos sa Diyos nga mahal makagawom sa nga tanan gikan ito mabalik siya aron sa paghukom sa mga bigsan. Mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may gamitan sa mga santos. Sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Diyos nga mahal makagagawom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit busa sa gulo Poncio Pilato. Gilangsang siya sa krus sa matay gulbumikon sa impierno sa katulukan na nabanaw siya gikan sa mga manatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuos Diyos nga mahal makagawom sa nga tanan. Gikan ito mabalik siya aron sa paghukom sa mabuyog sa mga manatay ito sa bugas sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos. Sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon namin. Mituo ako sa Diyos nga mahal makagawom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Jesucristo yang anak bugtong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Na tao ni Maria Birhen gisakit busa sa gulo Poncio Pilato gilangsang siya sa krus sa matay gulubong mikon sa impierno sa katulukan na nabanaw siya gikan sa mga manatay misaka sa langit. Nagalingkod sa tuos sa Diyos nga mahal makagawom sa nga tanan gikan ito mabalik siya aron sa paghukom sa mga bigsan. Mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kamitan sa mga santos. Sa kapasayloan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon amin. Mituo ako sa Diyos nga mahal makagagawom sa nga tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang sa Kristiyan ako itong Ginoo nato nga gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo na tao ni Maria Birhen gisakit busa sa ulo Poncio Pilato gilangsang siya sa krus sa matay gulubong mikon sa impierno sa katulukan na nabanaw siya gikan sa mga manatay. Misaka siya sa langit galingkod sa tuos sa Diyos nga mahal makagawom sa nga tanan gikan ito mabalik siya aron sa paghukom sa mga bigsan. Mituo sa bako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa may kampitan sa mga santos kapasaluan sa mga sala sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan sa gihapon amin. Himaya sa Diyos nga mahal sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo amin. May nasasinugdan karon sa gihapon sa matag sa katulungatan amin. O Isus ko pasayloa kami sa mga sala luwasa kami sa kalayo sa impierno ug danan tan mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit ilapin ang katuntan ng mga kalag nagkinahanglan kay sa madakong kaloy panabang. Magimaya ka hari amahan sa kaloya mo kinabuhi kinatamis. Ikaw ang gilauman namo magimaya ka nagapanuog kami kanimo mga hiningilan anak ni Eva nang upo kami nagsubuong nagilak. Sulo ni walos mga luwaan na namuglampoy tanaw mo kanamo kanang imong mata maluluyo sa tabos ang paghingilan dinhi pakita mo kanamo ang bulan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay maagop ay maluluyo matamis na Birhen Maria igampo mo kami santos nga mahal sa Dios ramay mo kami tapos sa masanos Kristo nga Ginoo amin. Magimaya ka ray na inahan sa kaloya mo kinabuhi kinatamis ikaw gulaman namo. Magimaya ka nagapanawag kami kanimo mga hiningilan anak ni Eva nang upo kami nagsubuong nagilak sulo ni walos mga luwanan mo lampoy tanaw mo kanamo kanimo mata maluluyo. Sa tapos ang paghingilan dinhi pakita mo kanamo ang bulan mo nga sa tiyan mo nga si Jesus ay maagop ay maluluyo matamis na Birhen. Igampo mo kami santos nga inahan sa Dios ramay mo kami tapos sa masanos Kristo nga Ginoo amin. Ginoo kong sa Kristo, Diyos ug tawo nga matuod magbubuhat nulubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo nahigugma ko kanimo labaw sa nga tanan busa nagasada ko nga malig-on. Ug dili na makasala pag usab ug likayan ka naman kay ganan sa pagpakasala. Amen.
Amahan namo nga naa ka sa mga langit. Pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namong imong gingharian, matuman yung pagbuti ni si yuta mingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag pasayloa kami sa mga sala. Lubasa kami sa kami tugyan sa mga kami tugyan sa mga pagsulahin, nunuan lubasa kami sa kadutan amin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa babungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karog sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman pagbuti ni siyuta mo sa langit, ang kalan mo sa matagal daw. Ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala, may mga nakapasaylo kami sa nakasala ka. Dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungo sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karog sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namong ka sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman ni pagbuti ni siyuta mo sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mo nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tigyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadutan namin. Magimaya ka Maria, puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungo sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Ikampo mo kami makasasala, karog sa oras sa mga kamatayon. Amen. Amahan namo ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman yung pagbuti ni siyuta mo sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mo nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karong sa oras sa mga kamatayon. Amen. Amahan namo ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namong imong gingharian, matuman pagbuti ni siya kami sa ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Amahan namong ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman yung pagbuti ni siyuta mingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mo nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, hinunoan luwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria na puno sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa bambungo sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karog sa oras sa mga kamatayon. Amen. Amahan namo ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman yung pagbuti ni siyuta mo sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungo sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karong sa oras sa kamatayon. Amen. Amahan namo ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman ang pagbuti ni siyuta mo sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadautan. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karong sa oras sa mga kamatayon. Amen. Amahan namong ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingharian, matuman pagbuti ni siyuta mo sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, ihatag ka namo karang lawag, pasayloa kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway, nang alawas sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan sa bambungo sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, kampo mo kami makasasala, karong sa oras sa mga kamatayon. Amen.
Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, umabot ka namong imong gingarian, matuman yung pagbuti ni sa iyo tamin sa langit. Ang kalan namo sa matagat law, yata ka namo karon lawag pasiluwa kami sa mga sala. Mingo man nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway. Hinunaluwas sa kami sa kadutan, amin. Magimaya ka Maria na puno mo sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaakan nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kanimo kasasala, karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingarian, matuman yung pagbuti ni siya tamin sa langit ng kalan. Sa matagad law, yatagan mo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. Mingo man nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na naalabas sa kami sa kadutan. Amin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manakanim. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namong naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingarian, matuman pagbuti ni siya. Kalan na mo sa matagad law, hatag ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. Mingo nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalawas sa kami sa kadutan namin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaakan nimo, bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingarian, matuman pagbuti ni siya tamin sa langit. Ang kalan namo sa matagad law, yata ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. Mingo man nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalabas sa kami sa kadutan namin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaakan. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namong ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingarian, matuman pagbuti ni siya tamin sa langit, ang kalan namo sa matagad daw. Ihatag ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalawas sa kami sa kadutan amin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaakan nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon amin. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingarian, matuman pagbuti ni siya tamin sa langit, ang kalan namo sa matagad law. Ihatag ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalawas sa kami sa kadutan amin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaakan nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong gingarian, matuman ang imong pagbuti ni siya tamin sa langit, ang kalan namo sa matagad law. Yata ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. Mingo man nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalabas sa kami sa kadutan namin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaakan nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namong naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong gingarian, matuman yung pagbuti ni siya tamin sa langit, ang kalan namo sa matagad law. Yata ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. Mingo man nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalabas sa kami sa kadutan namin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Ginoong Diyos manaakan nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namo naka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong gingarian, matuman ang imong pagbuti ni siya tamin sa langit, ang kalan namo sa matagad law. Yata ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalawas sa kami sa kadutan namin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaakan nimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon amin. Amahan namong anak ka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namong imong gingarian, matuman ang pagbuti ni siya tamin sa langit, ang kalan naman sa matagad law. Yata ka namo karon lawag pasaylo kami sa mga sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namong, dili mo kami tugyan sa mga pagsuway na nalabas sa kami sa kadutan amin. Magimaya ka Maria na puno ko sa grasya, ang Diyos manaakan nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan mo sa bambungan sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, gampo mo kami makasasala karon sa oras sa mga kamatayon namin. Amahan namo sa mga langit, pagdaygon ng ngalan.
gigarian matuman pagbuot niya siya sa langit. Ang kalaan naman sa matagadlaw yata ka namo kurang lawag pasaylo kami sa mga sala may mga nakapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami tugyan sa mapagsubay na nalawas sa kami sa kadautan amin magimaya ka Maria na puno ko sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga naa kanimo bulaan ikaw sa babae nga tanan og bulahan man sa babong nga sudyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos. Kampo mo kami makasasala karong sa oras sa mga kamatayon. Amen. Amahan mo na ka sa mga langit pagdaygon mo mga ngalan mabot ka na mamiging ariyan. Matuman yung pabuti ni siyuta mo sa langit ng kalan naman sa matagad yata ka na mo karang napasaylo kami sa sala. May mga nakapasaylo kami sa nakasala ka na dili mo kami tugyan sa mapagsuway nalawas sa kami sa kadautan namin maging maya ka Maria na puno ko sa grasya ang Ginoong Diyos manakan nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan man sa bunga sa mutyan nga si Jesus Santa Maria inahan ka sa Diyos. Igampo mo kami makasasala karong sa oras sa mga kamatayon. Amen. Maya sa Diyos naman, sa anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Ngayon sa sundan karon sa gihapon sa matigas katingan tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dantar mga kalag sa pagkatuyo nga sa langit. Ilabi nagatuntan ng mga kalag, nagkinalan kay sa dakong kalayong panabang. Magimaya ka rin, mahan sa kalayo mo kinabuhi kinatamis ikaw ang gilaman namo. Magimaya ka, nagapanawag kami kanimo mga hiningilan nga anak niya. Fanang gapungpaw kami nagsubuog, nagilak, sulun walog sa mga luwaan. Na naman maglampuitan mo ka namo ka ng imong mga tamaluluyon. Sa tapos ang paghingilan din, ipakita mo ka naman bulan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay magupay mo lang natamis na Birhen Maria, igampo mo kami santos nga mahan sa Diyos. Aron mahimo kami takos masana sa Kristo nga ginawamin. Magimaya ka rin na. Inahan sa kalayam kinabuhi kinatamis ikaw ang galaman naman magimaya ka nagkapanawag kami kanimo. Mga hiningilan anak niya fanang kapawpaw kami nagsubog nagilak sa mga lugs mga luwaan na maglampitan mo kanamo. Kanang mo matamluluyo sa tapos pangilan din ipakita mo ka namang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ay magupay mo lang matamis na Birhen Maria, igampo mo kami santos nga inahan sa Diyos. Aron mahimo kami takos sana sa Kristo nga ginawa. Amen. Ginoo kong sa Kristo, Diyos ang tao nga matuod magbubuhat manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ko kanimo labas ang tanan busa nagasada ko nga maligon. Ug dili na makasala pag-usab, obligayan ko naman na magkaygunan sa pagpakasala. Amen. Diyos ko mahan, Sir, sa daniya tamang mirinahan sa kapalabang Sir sa nasi. Dagkang kay salamat, Diyos ko mahan. Dagkang kay salamat, Ama na ni kagabiin. Blessing nga naman yata ganin mong uwan ng kagabihan ka. Dagkang kay salamat sa tanaman, dagkang kay salamat sa grasya nga magyatag ka naman sa tanan naman ang mga dawat sa tanan naman. Dagkang kay salamat sa grasya mahan nga madadawat na mga dawat sa lang magyatag ka naman mga dawat sa lang tanan naman. Diyos nga mahan pasaylo at sa mga kalapasan ng mga kapitanan tao katawan sa tibok kalibutan ang pasaylo ay tao ni sa mga kalapasan mo Diyos nga. Kaya walang tao na nasayo sa mga gibuhat man hinatod ta Diyos nga mahan mo pasaylo sa mga kalapasan mo mahal. Tao may nasayo sa mga matugot na tao na pagbasol, pagbago, amahan. Pag-amon ko sa mga salang na buhat matinatod ta Diyos nga mahan hinata kami pasaylo sa mga kalapasan mo. Kapitan na sa tibok kalibutan kalibutan amahan. Manulita ka mahal pasaylo. Tagay tamit kusog kapis kay kabas kong kadasig sa tibok ng mga kalawasan sa tagsa ka na mga amas sa tibok ng pamilya ba tibok katama sa tibok kaputan tibok uasa tam sa mga kalisod na mahal na pinagkatatan katawa sa katawang tanang katawan sa tibok kalimutan na nawala tayo makao na mga malulit ang kamatabang itaw sila mahal o katakit tayo sila matao na malulit tatabang itaw sila mahal itong gigisali yan ko kalimutan ng Diyos ko mahal ikaw rabi na sahin sa tanan naman mahal ito'y pasagit ang mahal. Amahan, Diyos ko, mahal. Ikapa, maluit ka, ikapa, taon ko itong nagkasakit ng COVID-19 na mahal. Pagpasa na taon nila mga balatian naman, maluit ka, ikapa, taon nila mga balatian, kayo, wag tanga na taon ng COVID-19 naman, maluit ka, Diyos ko, mahal. Hinatod tayo, mahal, mo lang tayo, walang tama mo tanin mo ni COVID-19 man Diyos ko mahal ito kigsalig ako kanimo tanin Diyos ko mahal kayo ragay na sahi sa tanawagot ang pasimbi kanimo mahal kusa maluit ka man ihatag tao niya akong pangayo kanimo Diyos ko mahal wag tanga na tao ng COVID-19 sa tibok kalibutan na mahal ikaw ragay labang makagahom ikaw rin sahi sa tanawagin pasimbi kanimo mahal sukong tama sa mga kalisod gusto ipo na tao na mahal natapos sa iyo tanga na tao mabalik ng tabi duty sa tagsa ng katabon balik na tang ang hipit na tang mga yun naman balik
Nang sa doon na tayo biyahe amahan grasyahan mo daw kahit may pasakti siya ito pada ito mis kada utang sa maris ka siya sa kanamos to kung pamilyahan sa kanunay man lipat na sige tutulig lang kita mis kanunay man taga ito mitas kinabuhi mata kita makusukop piski ka basket panalip tipan tayo sa pagkatapos taga sa kanamos to kung pamilyahan sa kanunay man ito magpasagila kita sa duroy kita kapataw siya man nagtakay ito sa kanunay ang unang man ko siya yung kasing-kasing naman na natin Diyos ko man di na siya makalimot kanina mamak labis at ilayo siya sa mga panuway sa mga dautan naman layutan siya ng dahil ayun mga karuniya na panalangin ikpinisin ito ang Diyos naman ang mga kaliwat mga katiguangan kapalitian kay galaan kadugo magkanipanan lang ito sa kalibutan mga panang ito sa kalibutan hinatutan siya sa kamahanin mo sa nadawat sa maging harian walay katapos na sila pasagwa sa mga kalapasan itong kaman pasagwan tantang sa maging harian walay katapos sa binatang sa paparkada sa pagpanamata sa kalibutan ang kalibutan mo Ama nawasan na tayo sa mga kalisod na muli tayo sa lapitan doon. Palang tangi ito sa mga platan ni Kapa na taon tapos pasa na taon ko Kapa na tatama wakta na taon naman. Itong yung salig na naman ihala na naman naman kanimutan ng kikaransay sa tanong. Diyos ko man wako tayo posible kanimo Diyos ko mahan. Ikaral mo makagagaw mamahan. Diyos ko mahan. Panaliptip ng tayo tayo balita sa pagkatulog sa tayo sa pamilya sa kanunay man ito magpasalis sa kanunay sa kanamuhan. Malawit ako Diyos ko mahal. Amahan, panalangin, pinisyon ito ang kasya. Panalangin, pinisyon ito ang mga akong kano ko sa akong YouTube channel naman na kadang ko sa subscribers na panalangin, pinisyon ito. Hikapatan ako mga video na ito mga subscribers. Mantugig sa haligal ko tayo ko ng mga tanang Diyos ko mahal. Ikaragan sa isa tanong bakit posible ka naman tapangat ako Diyos ko mahal magulitaw ka Diyos mo mahal basta ako tapangat ako Diyos mo mahal at ako basta tayo sa mahal basta ako kalapas lumakas sa tibok sa putay basta lumakas basta Sorry para lang tayo malakas pasal mo kahit talos talos mo lagi pa mabalik lagi masil nasay nasay abali pa lang nice tuwa tuwa naganap ko dyan pangit tapos masali sa naman huwag ang pangit pangkat pagpasakit ang semua asa kalisutan ingat Diyos naman imo tayo tagtawag kayo tayo pangayo ka naman kaya kung wala ka Diyos naman wala ka may karoon naman sa kanan sa mga huwag pa namin kinibinisyon na tayo sa mga pagpapaya sa presyo mga tapaganda huwag tapaganda ko nila sa tapaganda ko mga katapag sa mga katapag mga katapag ko na natin gusto ko mga katapag dito yung sali ka rin ko kaya karga na sa'yo sa tanong ako tapos sa bili ka rin tapang ka rin sa uloy ta ka mga hatag na taong kinitapag kung may karga na sa kanan paano kung sa mga kasi kininta na Diyos kumana kong pahinga pa sa mga tapinagan sa Kristo nga among Ginoo amen. Maya sa Diyos naman sa anak, sa Diyos Espiritu Santo, amen. Maya sa Diyos naman sa anak, sa Diyos Espiritu Santo, amen. Maya sa Diyos naman sa anak, sa Diyos Espiritu Santo, amen. Diyos naman sa Diyos kahan kayo salamat, kahan kayo salamat, Diyos kahan kayo kapiyaman. Ay, kahan kayo salamat. Thank you kay Lord. Kahan kayo salamat. Okay. Ay, thank you kay Lord. Salamat Ginoo. Ay.